Siya si Janice, matinabangon sa pamilya, bugtong anak. Dakong pangandoy ang iyahang ginikanan para kaniya, ug mao ni ang iyahang istorya. Ma'am, tsama ma'am. Ma'am, init pa kayo ma'am. Bago pa ng luto ma'am. Natay manok ma'am, natay isda ma'am, natay pansit, bihon. Tsama ma'am. Pila yung isda? Kinilang ako isda. Sige ma'am, sige ma'am. Asa po di ka na? Uyo ma'am. Dala mo bagong balhin? Hindi lang. Sa may kuwan. Bago namin balhin. Diyas may bagong kuwan, may ginaparkilahan nga balay. Purinta tanan ma'am. Janice! Janice! Lungog kayo kahinguli ha? Janice! Nagpunta ka na. Gat-igat ka ha? Kabata-bata pa niyo ha? Sus kung makabalot yung papasigurado gito na magpunta ka sa imo. Wala kayo makuha din ng mga lalaki mo sa mga pobre. Dennis! Ano yung agad? Gutom na! Oy! Gutom na! Taw-taw, bulakaw na ko! Okay, paglungan yung mama pa. Unsa day mo? Unsa di gibuhat ninyo diri? Dami ng pagkayo na ko dito pagtrabaho! Waboy na lungag! Nagutom na ko! Hoy, Kalay! Sa istoryahin na imong anak ha? Na ako nang napasan dito. Kabata-bata man, nagkuwag-kuwag na. Sus Kaloy, dili dito ko musugot nga makabanan ni. Mga taga dito, mga pobre lang mga tao dito. Janice, tinutulingon sa imong mama. Kabata-bata pa nimo. Dili man gani siguro ka kabarog sa imong galingon, magminyo na ka. Paigor ako nagpalilog silan dito. Walang mo ginuot doon. Kini siguro anong ginay mong istorya ha? Kay kung makitang pati ka nga kauban o atong kawana. Na, kabalo jud ka. Janice! Janice? Janice? Ayo. Janice? Janice? Ipahatag ni mama nga sudan. Yatag niya sinuha. Sa? Te, sorry kite. Kanang ipahatag ni mama sa inyo daw sudan. Unsay sudan? Kinsa nagingon nga mosulod ka diri sa among balay? Tanawa na imong porma oh? Hastang baduya? Baka kabalo? Ha? Nga amo ang mga bisita diri sa among panimalay. Mga mayor, mga nurse, doktor, abogado. Tanawa na imong porma oh? Hastang kita. Te, pasensya kite ka na. Isugo ko ni mama nga ipahatag daw sa inyo sudan. Hoy, lumalang mo sudan. Pagtuloy mo ginimi ka palit. Kapalo ko, atik-atik na na imuha ka para makapamista ka sa mga anak. Ikaw na itong gingon sa kasawa na kay karinderya dito ha? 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 Oh, mao gina. Mao gina tawhana gina. Paano ba ka? Hindi kong gusto ako ang anak maminyo sama ni mo. Gusto na ako! Kanang mga kwartahan na iranggo! Ha? Dito ka! Hindi ko gusto! Dito yung jagkoy ha! Mauli dito! Mauli! Grabe kayo mo! Grabe kayo inyong gibuhat sa akong igsoon. Nga ego rato naghatod sa sudan. Nagipalit sa inyong anak na nahabilin. Kaasar kayo mo paglantaw sa inyong kagalingon. Dili mo kabalo mo respeto og tao. Dabaray inyo ha. Ma, doon sa tuma. Dako katag problema ron ba? Hoy, Kalay, kagawin na nimo na problema. Ako nga mo naningil nag 50 mil. Kung dili na to mabayran, papaon tas trabaho. Pagka tong balay.
Nakadungog si Joseph sa ilahang problema. Maong gipahiram niya si Janice ug wala siya'y gitanom nga kalagot. Kay tungod ang iyaha lang makatabang sa isig kataw ug ang kwarta nga iyang gipahiram mao ang kwarta nga iyang gitigom sa sulod sa isa ka tuig. Nak, nga ito nagkag-kusina. Asam kagkagkwarta pang bayad? Kay Joseph pa, kaya nakadungog siya nga, tawagay tagutang. Para niingon siya nga, kung hindi pa makalawag-luwag, hindi at sa pagbayaran.